18. So commit yourselves wholeheartedly to these words of mine. Tie them to your hands and wear them on your forehead or reminders. So gikinahanglan, no? Ngayon siya nga, busa, ibutang ninyo kinin akong mga pulong sa inyong kasing-kasing o sa inyong kalag. O ihigot ninyo siya ingon nga timaan sa imong kamot, no? O mahimo sila nga mga timaan sa agtang sa tunga sa imong mga mata. So it means nga makabantay ka. Kung ang mga pulong sa Dios nga puno ka sa pulong sa Dios, kung imo ni siyang gibutang sa imong kasing-kasing o gikinabuhi. Mo bitaw na ang pulong sa Dios ayaw ipalapos sa dalunggan. Gikinahanglan nga ibutang sa kasing-kasing o kinabuhi na matag adlaw-adlaw. Amen? So, mauna nga, tingnan diri ang pagbantay sa kasing-kasing, no? Nagsugod sa pagtutok sa Dios nga sa mga butang nga pagpasakop sa Dios o magpakamanbinantayon mahitungod sa unsay imong gitugutan sa mosulod sa imong kinabuhi. So gikinahanglan nga sa ato ang kinabuhi, no? Sa ato ang pagkinabuhi diri sa kalibutan, kini man gyud atong kasing-kasing, no? Mayong ganita nga unsa naman ko, usay dukdukon pa lang gani. Dili na gyud ni mao, no? So gikinahanglan gyud sa ato ang kinabuhi nga magbinantayon ta kung unsa ang isulod sa ato ang kasing-kasing, no? Nga magbasinugtanon ta sa kabubuton sa Dios, no? Matod pa kung puno ka sa pulong sa Dios o gisulod di mo ni sa imong kasing-kasing, gikinahanglan nga imo gyud siyang kinabuhion, no? Basaha kanunay ang pulong sa Dios og kinabuhi kini matag adlaw. Himuha nga ang imong kinabuhi ti mailhan kini sa pagpasalamat, sa pagpaubos ug pagpasaylo, no? Mao na ang ato ang kinabuhi, no? So unta na igsoon, no? Ingon ana ang naa sa sulod sa ato ang kasing-kasing, no? Pag kinabuhi nga masinugtanon sa Dios, no? Kay mga kaigsonan, no, sa ato ang kinabuhi karon, ang mga buhat sa kaaway matod pa mga mangitngit nga mabuhat sa kaaway diri sa kalibutan, nangita gina siya paagi kung unsaon kaniya pagsulod sa imong kinabuhi, kung unsaon kaniya pagguba, no? Kung unsaon kaniya nga mapakyas ta aron ta mahulog sa pagkalaglag. So gikinahanglan gyud nga magbinantayon ta sa matag adlaw-adlaw nga kita nagkinabuhi ta diri sa kalibutan, no? Bisan sa ato ang kaugalingon daghang mga tentasyon, mauna nga gikinahanglan nga magbinantayon gayud kita. Amen. Bisan pa sa atong pagpangalagad, no? Sa atong pagpangalagad, sa atong pagpaningkamot nga ang atong tinguha ang langit man gyud nga dapit. Pero kumusta man ang ato ang mga kinabuhat? No? Kumusta man ang atong mga gipakita na isip kita nga mga anak sa Dios? Naningkamot ba gyud kita? Makita ba nga sa atong kaugalingon nga kita ingon pa maangkon ba ta nga ingon ta sa Dios nga ikaw ang akong mga anak? No? So gikinahanglan gayud nga sa atong pagkinabuhi, no? Sa diri sa kalibutan nga samtang naa pa ta ning kalibutan, no? Gikinahanglan nga magbinantayon kita, no? Bisan pa sa ato ang kinabuhi, no? Matud pa diri how to guard your heart, no? Unsaon daw nato pagbantay sa ato ang kasing-kasing, no? Ingon diri nga gikinahanglan daw nga ang Dios daw mo'y murul, mo'y mugiya sulod sa ato ang kinabuhi ug atong itugyan kaniya ang ato ang kasing-kasing, no? Nga ang gikinahanglan nga dili daw ta motutok sa mga butang diri sa kalibutan ug atong tutukan ang mga butang nga naa sa kahitasan. Ug kana mismo makaguard ta, makagiya ta,
nga magihan nato ang atong kasing-kasing nga dili siya malaglag. Amen? Kay once gani ang atong kasing-kasing mugiya na ang mga dili maayo or magiyahan na ni Satanas, padulong yun ka sa pagkalaglag. Pero kung ang imong kasing-kasing magiyahan or nagpagiya sa buhi nga Dios, padulong ka sa langit nun nga dapit. So buot pasabot ang atong kasing-kasing, atong din siyang bantayan. Kay aron dili ta malaglag o maadto sa impyerno. So mga kaigsunan, sa atong topiko karon, niyon siya how to guard your heart, nga mauni siya makapalig-on isip kita nga mga anak sa Dios na dili tahuyang sa atong pagpangalagad or sa atong pagtuo or sa atong gikuptan ng kamatuoran nga mao ang kamatuoran nga makaadto gayud kita og langit, no? Nga maoy atong gisandigan, no? Nga ang mga saad sa Dios ato gid na siyang makabot, no? Sa ato ang kinabuhi. Okay. So kung unsa man or kinsa man or naa pa may ikatampo sa atong Sunday school, mangayo lang po bisag isa or duha kabahit sa atong topiko na how to guard your heart. Si Father Pedro Bingor. Kato ako nabutan kanina nga sa tulingon nga how to guard your heart. Tots, ako na. Kana mga ison, huwag yung pagtayanan din na. Kini atong panguna-muna mga ison pagtayanan. Ngano? Ang pagpangutang maayo. Magkamuna kita pagpangutang. Maayo ang pagpangutang. Ngano man? Mubayad, ang imo muna-muna nga mindset nimo. Mubayad man ka. Mubayad. Pero ang sala diha, kung di ka mubayad, mahimo kang Alzheimer. Kung sa may Alzheimer mga igsoon, na mao na siya. Pagpalimot-limot ka sa imong kaugalingon. Pero, dunay tao nga natamakan nimo. Una nga, how to, kung saan ka atong gingon, how to guard in our thoughts. Guard your thoughts. No, pantayi ang imong huna-huna. Unay bantayan yun. Sa diha nga nalubong ka anak, na hinuutang na kaya mo kung muna ang utang ko. Karon kay di man ka mubayad, makalimot naman ka, nahimo na to kang Alzheimer. Na ini bang nagpalimot-limot. Oh, pero naay mga tao nga imong nakuhaan nga nagasalig sa imo unta. Doon na may kasabutan pero nahimo naman kang Alzheimer. Mo na nga bantayanan mga igsoon ng atong pagpangalagad sa Ginoo. Okay, so Mo na nga kini kabuntagon katong atong ginatun-an kun ako nawahi man pero murag dako ko nga nakatunan sa atong pagtulunan. so tinuod gyud mga kaigsunan, no, nga sa atong hunahuna hindi na nato mag-isgot anong kwarta. Kay kwarta ra ba mura ba gyud ni dako gyud kayo nga no? Dako gyud kayo nga papalpakta, no? So ato lang i-shortcut nga once na gunahuna ganita sa tuang kinabuhi nga masalba ta. Ato sa muna-unaon nga kung naatay na dislisan o natin natapakan, dili sad na siya maayo. No? So ato lang huna-hunaon mga kaigsuonan nga matugpa pag kinabuhi nga masinugtanon sa Dios. Pag kinabuhi nga nahiyon ka sa kabubuton sa Dios. Pag kinabuhi nga unsa man mayon tay nasulod ka sa kabubuton sa Dios, wala kay nadasmagan o wala kay natamakan nga isig ka tawo sa imuhang kinabuhi. No? Ingon ana, no? Mayon kay tag be wise, ayaw mo nang be wise nga maato ka sa kalaglagan. No? May ka be wise. Oh, be wise ko. Karon mangutang ko. Bahala ka diha. Dili ka maong. Dili na siya maong. Mingon tag be wise. Be wise sa imong kinabuhi nga dili ka maadto sa impierno. Be wise sa imong kinabuhi nga kanang imong gilakwan paingon sa langit nga dili ka masipyat. No?
mao gyud nga plano nga pagkinabuhi nga maayo nga wala kay natapakan nga isig katawo sa imong kinabuhi. So, yun ani lang manggod sa tuwang kinabuhi. Bisan gani sa atong kinabuhi, sa pagkinabuhi o sa pagpangita og pangwarta, no? Inyong tan-awon ang isang katawo. Once gani siya nagkinabuhi sa maayo, kayo siya maayo, apan na siya natabakan, pero wala gyud siya panalangin. No? Pero kung ang tao gani nagkinabuhi, daling kamot siya nga kanaang pantay, walay natamakan, walay nasakitan nga kasing-kasing sa tao, ang panalangin ibukbuk gyud diha kaniya. O makita nimo nga wala gyud siya nagkalisod-lisod sa iyang kinabuhi. So mao nay sikreto, no? Nga ang atong kinabuhi dili ta makalisod-lisod, magkinabuhi ta nga patas. Amen? So dili ta magkinabuhi nga kanaang naatay matamakan nga tawo kay wala nay panalangin. Amen? So kabalo magyud ta. Dili na ta mga tarungan kay kini ra bang naay na mali naay gibuhat nga mali. Grabe og katarungan. So gikinahanglan sa ato ang kinabuhi nga wise gyud ta sa pagkinabuhi diri sa kalibutan. Gamay ako isuka. O sige na apa. Kanang magpaliwanag ko may suon sa hindi bitaw mag-business ka ba? Ang uban nga wala kaayo makasabot ani pagnegosyo. Mura sila mahadlok og kwarta nga kana bitaw magpatubo og gamay. Kanang uban mo mahadlok kay di kuno sana kuno no dili. Sa rason nga naa sa kanang gitawag og naa sa minimum nga paagi. Pananglit karon tinapaga naganegosyo ko. Kinumpra nako og 5. Nganong ibaligya mo na kog 5. So, ang tinapa nga akong naghibalo ko nga ang tinapa nga 5, akong ibaligya og 6 para na ako'y piso. So na sa matag kining buok sa tinapa na ako'y ginam sa gamay. Ngano man tungod kay mubayad man ko sa munisipyo. Bitaw. Mao na nga paliwanag sa uban nga kanang wa makasabot. Nga sala ba di ay ang pag kaning kung panlitan na imukuha sa imo. Kay ako magulmig so naay gamay po nga akong gipakuha. Pero sa rason nga naara sa minimum nga pagi. Unya ako pod mga igsoon mind nga mutingil or dili ako pugson. Pero kaloy sa Ginoo ibayad og maayo ang tao. O nga ni kabutagon akong gi-share nako. Ngano man tungod kay para nga mahibalo uban kay kini uban mapataka ng istorya. Pero akong hisugod nako sa paninda nga kapital kag 5 baligya nimo karon magpunto ibaligya nimo 5.50 or size. O nga siya lahi sa niya sa kalibutan kita nga mga Kristohanon mga igsoon makasabot gyud ta sa sitwasyon. Ngano? Sa kalibutan nakabalo gyud ta kanang giingon karon og email. Makakuha ka isang semana ang 1,000. Magkuha na isang kagatos. Hindi na maayo. Lamang na, delikado na. Ayaw kasinahi ang dautan ng himuswag. Kundi kuha na sa minimum ang imuhang pagnegosyo. Kay kitang mga Kristohanon, mo negosyo gyud ta. Ngano man? Kay mo buhis ta ang panggobyerno ning kalibutan nga niya buhi ta mga igsoon.